Ni ang tinga sulay niya. Di sudah matan mang parang hindi kadwal na ako. Makamupat daw. Pasapalo naman ako rin na para na sipat-sipat. Ay wow, madaling panas na basta. Yes! Yes, plus 50. Matali, Ate Sulay. Wow, nakastaktasan na. Di na minsan nga rabi, awang kasta ka. Ayan na yung pagkinagasat nga rabi kay amin apo. Ayan na kami apo ti Daos 1 na band nga nagkapupay. Iti Ordaneta City. Wow, nakadayo. Nakadayo na talaga. At ito po yung servisyo compliments ng Boy Mercado Funeral Homes. Ayan, so nagsala, nagkanta da pong chow. Nagsala da kiti dancers tayo hapo ni Let kini Kisses. Wow, nagpinas na kanda. Ayan, so si kami mga tata, di kadwak apo tayo mabuyayaw. Ayan, kada di kadwak apo nga kagagapo na launa italtalon. Wala na nagabuti quarantine. Nagapo kataltalon na pay ko na. Apay. Kasla dinilpatan baka di buk na. Napintas datoy. Napintas. Ide. Idi may. Wow, kasing pintas ni Marian Rivera ide. Panay mo ide. Idi manay. Kasing sexy ni Ann Curtis. Ide. Ide. Kasing po daw kin kasing flawless isuna ni Ivana Alawi. Ay wow. Idi. Idi balat aja. Diyan mo latata. Ayan, so iparang ko kada kayo apo. Iti nanglet. Neng nagamantay. Nabangsay. Neng nabangsay. Ada bagbag tinatawag bangkit. Papada tayo na. Papada tayo sa pagkarkwartan tayo data. Iparang ko kada kayo apo. Ni ingin nga agat kalday. Ay, kalday. Nawatiwat. Nawatiwat ka talagang pagdana ko. Nahanapay sila. Anya, kumusta? Mangibabain ka, Suleng. Na? Mangibabain ka, panaking babain dito sa Vicente Ways. Ako rin ka, agsasaw ka ko. Ang damang mangag. Ang damang mangag tayo pagbagam. Nakangati ka yung pangaramidang. Agsaw ka, tigkas na rin tayo gigama. Kaya nakingaraw. Ako rin ka, ito duman lang ka pong tiyaw. Among datoy. Mike titawag ditoy. Ay, ni Mike Defensor Santiago dati. Maday! Mike Defensor Santiago nga. Ang microphone. Kaya ano data? Amang mo tayo aramidam ditoy. Noy niya tayo bagam ditoy. Rumwar di jay. Padasam. Ani nga baga dito yung rumwar ijay. Wow. Apay nga dato yung microphone dato. Microphone. Kanya nga yung dato yun eh. Ni data. Kaslamo balay tigurabes. Mga balay grabis data. Data ati mga tawag dita. Ingin, speaker. Ay, ni Judy Benicia. Haan! House speaker da jay. Kaya nga tayo awa mo kinya dato yung microphone tapos itudutudong pa data speaker nga makunkuna. Noy niya tayo bagam. Rumwar di jay. Ang langas siya tilukulukom pati dagit agbibuya lukulukumaw. Kasano ka lukon ipadasam atin. Amin nga ipaga dito yung rumwar ita. Wow. O alay ipadasa. Lechon manaw. Hoy! Kapaya! Inururayan dita. Turura di lechon manaw tungang. Literal ti bagbagam. Una, noy niya tayo sa rumwar di ta. Ito yung suma, turura ka muna. Mababtog di manok sa agaruyo di sauce. Ang lechon manok. Awampay! Ay, inya nga oras mo tang urayan na. O kano niya kung tunga oras di so pananguray ka. Ingay. Ti kaya tungo sa uwan, amin yung ibagam dito yung mic, kat mangag di dyan. Okay, so ate ibagam amin ngayon ibagam dito microphone. Rumwar ijay ko nang magamin. Pumigsa ko naman. Pumigsa, mangag ka siya. Kasi dyan pa nang explicar mo tanong mawawatan dagito yung ubeng. Ay na, pag nadilpanan lang ti baka databok mo, nakakarit ka. Manabalit, takasla na dilpatan lang tinwang kasi kadatabok mo kalabok tagtanggad. Ay, ada pa naguyaw na tata. Ako bimalo sa amot nagadong nga ibagang kasla na dilpatan pa'y tinwang. Tapos ay panak pa'y imbabain. Kapay yan ay babayin ka. Kapay nga takang anglit ko nan. Kada mga talaga anglit mo, ingay. Oy, hanabalit anglit ko tilakan nigid, jikan lawan-awan. Agbagtik kung kunampay. Ibaktik ka, Maut. Oy, hanabalit ibagtik ko may imbagon si ka, mangrugi ka pa ilang. Kung
Lakar ko iso pagkwartaan data nga bagtay. Win nga ano pa na mo ibabae na pa mo may baga-baga da kita sekreto nga kang anglit timbag ta mo pa yung baga nga dakurad ko. Adaya? Adda gigigang. Yak. Ay sige nang bumawi mo. Awan. Ngumit tata istoryam kada kami. Ay aguri ka. Kaya Istoryam kada kami. nga No apay takas tatirupam tatatay bakit hindi ka karkarupam idi ni Marian Rivera. Pagkuwon kay karupak idi kay ingas ko ni Marian Rivera. Yan nangyari tarupa mo na. Nausula gamot. Inapalan ta ti rupa. Kaput po daw ko idi ni Ivana Alawi. Taiwan. Yan nangyari. Napana nagpidot ti leddag naututanak ti kimat naksal. Kasing siksim ni Ann Curtis. Kasi nasiksik siya pa yung iso na ti vital statistic ko suleng 36 24 36. Nakore ka. Apaya. Dati nga suso at 36. Yun 36. Awan kipit. Awan magkaragaan na. Tapos ibaran 24. Ay natin 24. Lalalo ta ubot 36 ko na. Ang talikod ka man. Payos. Awan mal. Among suleng. No batit ti susong kun upes data ubo mo itam nga makita nga napintas ka. Kasi ganaw. Wan kakaslakin niya ne dakkel data. Dakkel mo data ang ka nga napintas. Kita upes napintasak. Tapos napagay na to. Wow. Sa ano nga yung mga ibaga? Ito siyempre ma-overuse, di mapitpit na mapitpit. Ayun, adumangayat niya. Siyempre nagadumang takal, nagadumang kuha ng rabaw, kasi ma-overuse, papanan na nga, di umpas. Ay, sa bagay. Ayan, ingin. Apat ka na ni Suda nga taratar. Bisitaon ta. Apay nataydan nga pamubi bisitaon suleng. Nakakontay na kailangan. Ay, may naka-ICU da. Ay, bisitaon ta. Sige, dito yung tarugyanan ta dito. Dito yung tawag. Dito yung ward. Kumusta kayo, ante? Niya sa gilid. I'm fine, thank you. I'm fine. Dalar mo dati pabagtugal. Pagkaringungun na mo dataw. I'm fine, thank you, kalagrid 1. Kasi sumansality pa, beauty contest. Tagad kayo, ante? Hindi po, taga Manawag po kami. Ay, taga Manawag. Ayan. Ito nga, taga Manawag. Taga Manawag kayo mo, ante. Makataros kayo Ilocano. Ay, haan. Ang dilabat. Iti matarusak lang nga panggalatot at ating suro ni tatang pwede nga kuha nga Pangasinan. Nya titaros na day kanong kumay ito paltak mo niya day jay. Karapasan po tayo paltak mo. Nya kanaw. Ante, nya may taros natin nga agailatan, lakatan, dipig sa banuan. Kan 2, kan 3, kan 4, kan 5. Ambot ang. Tagi lang mo nga Pangasinan. Ambot ang. Tataingay. Kaya. Iyarig mo man dito. Naguri ka kupitong mamoy. Nagdakol ti kayang mo, nagpadiwakan. Rum mo ni Kapitan. Nagmitan. Kupitang. Mananawan ang panatang. Out. Ayan, dito ay kubisitahan tamani po dito ngayon ka. Nagadugayang nga tao yung gana ijay ni Di sa gana yung apot isupas yung masama dungdong. Sama dungdong na supas na rin. Dapat nagluto dati supas ka, di kaldero ko, pagkatsikat ka kalakal. Atay. Sige, dito ay. Tatagamin ingay. Nauso ti saksaki. Uso ti sakit, Win. Sige, manggarawd. Iyarig mo man isuda. Iti klase ti sakit. klase ti sakit. Siyempre, rugyanan takinante pang mayaman. Cancer. Wow. Wow. Diabetes. Wow. Heart attack. Wow. Kidney failure. Gallbladder. Appendicitis. Sinus. Tapos dataw. Hilas. Among dataw. Yun niya sakit na agad din. So, sakit mo nga talaga tigagday. Sakit mo nga talaga tigagday. Dito yung mga banda. Klase. Wow, nagpuskol ti gold mo, ante ah. Social Kakasino ginapukawan. Marami na mga tatakaw kapakutang. Tata, yari mo man datang nga bakit kinapakas na dita. Iti klase, iti billet. Klase ti billet, syempre, datoy ngay kukwa. Parot. Ay, nagsosyal. Datoy ngay ko Philippine Eagle. Wow. Tapos ajay lovebird. Dajay sit-sitting. Bilit balay. Datoy tigaa. Kanaway. Tapos gilas. Piripiruka. Dito tama nga banda. Ayan, makipag naman anak ko. Dito. Hello, naka-live.
Ay, wow, mayaman ti Luda. Nakautang ka man Luda. Maurungan ka, sigudang. Dito itamat. Klase man, yari mo iso dati klase iti bagas. Klase ti bagas. Siyempre dati triple to. Natangkang dati ni Kilabang, mabali mo ka pagpalapal mangga. Dajay sinandumeng. Sinandumeng. Dajay dinurado. Durado. Tapos dati yung matnay ka NFA. NFA, pilpilaan na Tapos data. last. Nya data. Pugpug. Nadurog-durog. Narugog. Naamutan natin, mabali mo mga ikurkur ti manuka. Dito yung mga banday, sa alita dito wa di likod. Nya data. Klase te. Klase ti agas. Wow, klase ti agas. Siyempre dito ni Ante, agoreka. Paracetamol. Paracetamol. Biogc. IJC. Tapos datoy, Diatab. Diatabs. Bipinamic. Bipinamic. Biogc. Lumotel. Lumotel. Tapos last, Nya data. Viagra. Tumangkal. Hamo kayat ti Viagra antay. Alay si kamot, Rubos. Dito. Hindi ka banta. Ang dapat dito yun eh. Dito yung pa nga banta. Dito na, tataray damo. Piling mo, dagito. Dito yung mga banta. Yan. Iyari mo man isudang ingin. Iti klase, iti shell. Wow, klase ti Shell. So, siyempre, uncle, tiro, anak sa Shell, Latina. Datoy nga ito, Iskalok. Nangingi naman nun. Datoy, Liddangan. Liddangan. Leddag. Leddag. Biro ako, datoy, Liddangan. Ay, kwa, Kapo. Tapos last, Nata. Biruruko. Kapay tabi mo ko dila ka. Kasi siyempre, di malabas ang di kalsada ko. Ibagti mo pa yung ukwa. Makarurot ka Uwe, na. makarurod ka. Dito yung tamat. Kagura na siya mga ibaga. Classity ruot. Ruot. Kang iulin mo niya. Classity ruot. Ang ganang takinilula. Classity ruot. Siyempre, ginapintas. Bermuda. Wow! Galot-galot. Galot. Barsanga. Tapos di Antegoreka. Dati ko. Maramais. Marakamute. Tapos last. Nya data. Among daytoy. Ampal. Taltalikod. Kapay tataltalikod. Agas tag subi-subi. Manag ka dita ingay. Si ka manirip awatan nga man. Inatawag ka? Manirip. Nagito ti Tagalog apo iti photographer nga kukuha. Maniniyot. When research yun ti Google apo Tagalog na. Di ba ti Tagalog ti photographer maniniyot? Kasano nga halimbawa ay kaya't mo nga papicture. Katagalog ka. Inatipagam dita nga kameraman. Maniniyot na man. Kasjay. May nagpaiso. Research mo ti Google. Maniniyot ti Tagalog na ti photographer. Nang Ilocano. Na? Nang Ilocano. Kuha picture na man. Ay, manirit. Sinipon na man. Makan. Kasjay. Dito yung tanga banta. Klase iti luto iti karne ti baboy. Klase ti luto ti karne ti baboy. Dato, agoreka. Dinakdakan. Dato yung mga agoreka. Asitaon tagkubig. Inya. Sinigang. Tapos datoy pambansang ulam ng Pinas. Igado. Datoy pork chop. Tapos last datoy ni. Data. Itag. Daging ko karne ti igurot di igguson di binuro. Nabanglaw. Dito tamat. Klase iti Chinelas. Ditoy. Ni Ante, wow, Happy New Year. Nagadungay pa atong tatapay balkot ti regalo. Klase ti chinelas. Rugyanan ta kinilula di sosyal. Havaianas. Ipanema. Bench. Islander. Tapos datoy Seagull. Rambo. Duralite. Tapos last ni Uncle. Swikos. Adi nga sinilas ti CR di kayo. Adi talual daw nga may babad ti tanong kag tubo uong na. Amay ka dito yan, dapat ka papispisan mo ka. At dapat po, ti maiyaban mit nga partner may. Wen, bumulog kami kumati baraw. Pakansyonan meng. Di tangay ang upaw. Adi ni nakapuraw. Ay nagtaw. Ikaw, adi ni. Ay nagtaw. Natanay. Jai. Ay, data. Makipag naman anteni nakasiyasi kan sapay bages. Makan pagbigyan na kanya ka nga chapter aya. Ay katuyaw. Hanggang ako maray. Dito yun.
datoy, winudaka batek. Dati siya na may dataw, yung mga makalaban. Datoy, ang maka. Datoy. Yan, ibang kamuningi. Bitibito. Bitibito mo. Makanta kan sunan dakan kau. Kumagdar ka tayo, kanda ka damdaman. Aday, ada ka no heart attack na. Ada heart attack mau. Uri kisiw sa mo, tambang heart attack. Pinapintas mo lang. Makanta kan sunan dakalatan. Nagwapo ka pa ini umakan. Mabibitlat kan sunan dakalatan. Apay niya kukundi ta kaming baba. Wen. Ngayon, wala man yan, kasumirisirit. Ang kukutol mo. Ana nga nakapantay. Balakat ta, maango umaw. Kaslamo nakalputan nga lawlawat tuyo sa huli. Makanta kan sunan dakangkol, mabibit lang. Alay si kalatan. Tuyot na si kakansunan may. Makan sayang ti oras. Ikatuyaw. Palakpakan tayo manapon ang Tris Bonifacio ni San Vicente West. Wow. Ayan, naimbag nga rabin kuya. Ay na. Naimbag nga rabin kuya. Na, di na nanggag. Tika ni kuya. Naimbag nga rabin kuya. Nanggag mo? Nanggag ma'am. Wen. Kunaktumot Yan nanggag mo? Jerome. Wow, Jerome. Manot tawon mo, Ano tawag ni Jerome? Jerome? Yusi. Wow, si ma'am. Nagsapa ka mga nawuntutan. Di ka may nagmarmara sa baka, langakang ka. Bayingin! Nagtulnog dati nga nila lang ti Pilipinas. Ayan, ikatuloy. Nagtulnog dati nga. Tapay. Kadaw. Sumusunod protocol dingipon na. Apaya. Naka-social distance eh. Ren, ito na. Oy, wow. Kasla computer tingipon na. Kaya, Ada window na. ada girlfriend mo? Ompay. Asawa. Bibiro. Ay, ang bibiro ka. Eksakto. Sakto. Madamdama iyam amuda ka kinilit-lit kinekises. One. Kaya, mau. Wina. Ay na. Nautog mo ti karkar ma'am, animal ka. Bayingin! Nagpakilala kami tayo. Siyak na anti nga ingin. Antikal ko naman. Antikol, anti nga daukol na. Anti ingin. Ali ama kay shikans kamot Kasla madin sapay tiri na mga makyam ammo Kasla sikan sapay lugi. So namo ni anti nga suleng. Suleng. Ay na. Hindi na po. Kaya kaingin. Nagtangkad dati iguana, dati himana. Apaya. Sunan sa mga binasa mo ni Boy Mercado. Joke lang. Ay! Ay wow. Namok si Dam Tatay. Nya. Sardinas. Kada may mga sina ha. Medyo daw tutog na nga pa yung sinatoy. Joke lang. Ano yung bagbaga ni Auntie Suleng din eh. Auntie Ingin dito. Joke nilang One ko na. Wina. Una. Apaya kami na ngatok ang ngato. Ay, nakapantay! Di ba labok data? Tagta-35 mo na data. At kanakan to ng tituling tigatang mo tikwa iti sintrom. Bon, damdama. Tag naman na yung sintron. Mabalin mo tayo sa kwakwa sa 120 kasi yung nalagta dahi dyan. No kaya mo tilibre at baka nga nakabaod yung likod. Juwayway na. Gatata. Siyempre, kung namin tatay may pakilala dagito ibang palasang may. Ni Letlet. May dito Letlet. Sino si Letlet? Daya, make up. Ni dito Letlet. O, diba? Nagpintas ni Letlet. Dilit-lit, mayaman dagito. Nalawat ti tagada. May isa nga anak, unika iya, tagapagmana. Pang mayaman. Di ba? Lit-lit ni nagamot at tayang. Ni Jerome. Jerome. Ako, Jerome, amumumuha na. Kasi kailangan Chikans kailangan. Jerome, ni lit-lit. Apay talit-lit, tinagan na. Lagtagan. Hindi ka umabay ka. O, chikans kayo kinilit-lit. Lit-lit ni Jerome. Oh, kasta. Ay! Ako kayo kumuhan! Ako kabutungnaw! Manyakis ka mal, sabay pitugon na. Alay tayo saltag ka, takitam no, di nga nagsabat takitam. Naay! Madungsong dato'y nagdugong. Ang dagas ko na. Dagas. Kata Jerome. Agkanta tayo. Lagi, ano yung bibang nga babanay? Igamam di maniliklay. Apay kami tayo sa bali mo din ang ikabilang da. Ang titay simpak. Hatan sabay barot tayo dito.
Kita mo dilawas na rin, may sadangan mo dilawas. Lastiko man, tabudbudak. Ibaban! Ay, siyak ti makaluksaw si babot data. Kasano ko nga masibawan, kasano? Ay na, nagwapo ka nga magatubay-tumot ang payot mo, animal ka. Ay na, bumulot ang mantilaiter ta si Kiaba di sangaw nagwap ko na. Nagatubay tao. Simuha ba? Teka, agad didinig. Agam kayo kinikwan kiniletag kansyon kayaw. Ang nilit-lit mayaman da. Wey. 22 ti kabalyo da, may ka 23 ni ingay. 55 iti manok da. Napangok di 5 manok na batay. 55 iti manok da. Nagpangok di 5 manok na batay. 45. 45. Wow, naglaing. Nakatilmong calculator ha. 25 iti baka da. Wow. Natay di maysa manok na batay. 25. Awan tinabatay eh. Yung awan na batay. Apanda nakipamunpon. Patataga agayayan tayaw. Wow. Ang gamang jima na. Nagmayaman dati pati sa akin na dakult na niyo. So kaya nakabugbog. Lalay nga maaji raw. Daw maestraw. Parehas kami makan dikit di kay na. Maysa kaban ken makasasawa ka pangasawa na ni anak ti manalo naison agusto agarado kay agwang tinanirabi aligay agit narado kayo. Oh! Aguray ka, hamang asala di kinwan, nagsigking ka mo. Sikim ka. Tatangingay. Ay. Arado. Arado. Pamilya Gamasan, bumulot kami man ta arado yung apa. Awan ti arado ta, pangit na pakibibiyangan ta kita arado ta suleng. Bumulot lang. Alang aradwang dati sa lakwata ni paraangan ta ka nagpintas siminto aradwang. O sige, awan ta arado dati son family. Sige lang ta arado. Tsak ta aradaw. Wow. Ay na nagliga mo tikas ko na sitwasyon na. Ay kami tagimay ka pa ilang. Tata, sige ta arado, isuna ti driver ti arado. Alay. Tata kami, titaon may, nukayam nga ang drive. Buludo man ka kinilas mo antay. Ano nakapasaka, kinilitlit, mabalin mo sunasawaan na. Tata, kastoy kay arado. Neta ni atang arado, surplus lang. Narasay, ikaman dito nga saka na. Kamu bigbigla na, matay nihingin, na pa'y tuktok may. Napayag ka, babato apaw. Gamam basta, sige, gamam. Ali ay gamam, ibagka mo. Ibagka mo! Ako rin ka! Ako rin, babam! Nagkalit ka mo! Ayusin lang kasi niya. Tapos kasi mo ipagnam niya. Among batagara daw. Ayun na. Among makayap. Sige, gamamaw. Sige. Gure ka lang. Sakbay mo nga ipagna. Gasolinaan ka pa. Napunta ka. Ay! Ang gure ka! Nakrangkas ka mo! Sige, maestro. Isa, dua, talo. Go! Agarado kay atwang tinatirabi ang pinitay agit narado kay amuray ka di ako naman si Kuganaw Nautput ti karkarmana ka talaga dato. amuray ka damagan ka ng litlight nakita mo nila Ramid na kinihingay. Nakapasa. Ampay. Kasi ano ka nga makapasa, tapa mo may
hayaan tarado. Unay ko nga utog mo mutang. Tata, ang kanungan ng apasa ni Jerome. Tata, si Kamite ag-drive ka nun ni Kasi Litlit. kamot tarado. Kaya nata ni Litlit ag-drive duwa kami. Wow, nagsasyalan. Nilitlit ka ni Suling kag-drive si kamot tarado. Tata siya mo ditambak. Paano mo durudurun? Tatakakap ni tatang nga ti daga. So nga pati tambak aradwon. Tatang nga tambak at dati abot ti dako mo na. At kargaan nga bunchel. Nagdang na kayo ni Jerome. Thank you, Jerome. Nag-game ka. Ay, gamamong garo daw. Sige, magrukob ka. Sige Ali ah! Rukob mo. Ay na, rakista. Tulungan da kamay. Aguray ka! Apa mo, naranggas ka na. Wala na ayam. Awampay ba? Sige, rukob ka. Alay, siya datang ay Diba na tambak. ka man? Igamak na to short mo, tanong nga, bumaba. Nagaduntong kami nga i-short mo, short pa ni tatang mo. Alay, sige. Go, maestro. Aray ka. Malikot mouth! Nyamo dati kuliglig yung asurplasa. Mali mo, battery na nano. Sarinulyo. Ang palikod na, tinalig na. Made, habali ti pambil ka kay kabe. Kasjay. Kasjay, aradgom dati tambak. Sige, alay, may katuyang. Anong malpasal? Tayo pakilala pa pekin niya ni Kisses. Sige. Sige, may katuyang. Itlay, may katuyang. Agarahan, agarago pa. Agarago pa'y tingnaden. Nalustrate dati kuligligan. Ay na, narukop. Narukop ka ka na. Ay na. Nalakay na, minasabay na kapura. Marukop ka, Bes, marukop. Ako ka naglingligot ka. Lingligot ka ni. Go. Jerome, tika. Letlet, nakapasa ni Jerome. Madipay. Madipay ka na, alay. Ting palit-palit Tati, ka. pakwamimot ni Kisses. Kisses, may kata kisses. Kisses. Ay, antay, subli yung kinilas mo le. Nagadong ang mabagdagang taki aso pa. Dato yan. May kisem na kinikises siya. Ay na, ayan. Kisses ni Jerome ni Kisses. Ayan. Amuungan. Kasi lang. Nakalalo ka man. Ni Kisses, may samat nga anak iti cowboy. Ay, nalaing nga sumakay. Namagumat ang ingin, no? Apay Kisses tinagan na. Apay takisis tinagan na. Kanay, isagana yung apo, tikutsala yung Tagamen, apay. Agkisim na daw. Iso nga kisis, apo, tadakisim na. Kisew. Ni Kisses. Tatay, so na anak ti cowboy. Nalaing nga sumakay, ti kabalyo. Sumakay. Kakantahan tayo ba? Tadamdaman, ipakita tayo na nalo kasi ano tayo mo naman kay Ayamaw. Ay, gamam di man na ni Jerome. Jerome, gamam di man na ni Kisses. May sa abar at makasasawa makasawa ni anak ti cowboy taisod magustwa no aksakay kay hay mapiltang ay kayo atwa tingnan tirabi panbil taon. Batuk kan. Nabatuk ka, mag. Batal na ka saan? Aray! Tata! Pamumawagwagon ni Kisses. Nagbibigsa kayo. Siyempre, adalatag ni datik sa amin. Bibigsa kayo. Ay! Dami pa kasi na sila. Kasano tagaraw? Arong baraw. Arang mataman nga raw. Arong mata. Okay, masama. Alay, tata.
Umawat kami manapot ti kabalyo yaw. Awan ti kabalyo ta, ano timbak ti kabalyo ti makakop mo. Awan ti kabalyaw, sika kabalyo tata. Tata. Siya man ti kabalyaw. Ang sakay tata ni Jerome Kinyang. Antay buluto manan. Nagimar pa itakukom niya, bagong pedicure ah. Alay, sige. Alay. Sika ti kabalyaw. Tata aglugan ni Jerome. Iti kabalyaw. Ano nakapasasuna. O kasano agsakay ti kabalyo takauboy ka raw. Aguray ka! Aguray ka, wag mo munang ididiso yung ano mo. Ubo mo. Alwada mo ta, baka marasaak dati yung kabalyaw, baka marusting eh. Amulaw na itugtugaw. Amulaw na pagpupulutan, di tigagtugaw na eh. Wow, di ta. Anlaw na yan. Sige, go. Aguray ka sa! Aguray ka! Baya! Ada nagtiso, di bukod ko, duwa ka nagbukol, nagbara! Nagbalot! Himatan ka, ti balot! Nagpudok na kami, tapalitan ka pa na bumaaw! Paypayan ka! Paypayan ka ka na eh! Paypayan ka pa na bumaaw! Ay naman! Oh, nabaawan! Alay, sakay ka! Sakay ka! Basta! Oh, inayadaw! Patatay, gamam di ulo ti kabalyo. Ano ka na bumawa? Ano mo ka? Isagirad mo, tabarbas mo, dita. Magimar mo pa lang amoy na di buko kasi nagkukuto nga unggoy. Ay! Hay! Kami na nalamitin daw! Kan na marumruman saan katil-til ko. Alay, sige, go! Sakay ka! Agsakay! Agsakay kayo! Agsakay kayo! Ado! Tinatirabi! Agsisinakay kayo! How? Kisais, nakapasama lang ni Jerome nung nagsakay ti kabalyaw. Madi. Oh, badi ka no. Tapay nagimar panang lali-lali na pagdupol ah. Tata, si kamot ti kabalyaw. Tapos ni Kisis tiag drive. Oh, si kami tag-drive ni Kisais. Oh, tata, siyak mo jag mayang ang kabalyaw. Sige. Baka patirlukod ka Jerome. Agsakay ni Kisses. Agsakay ni Kisses ito yung lugod mo. Oo, ay madapulan. Madupulang tilog po di buko na matalo-aldo. Ay, pagkita sa bulong data ubod ko animal ka. Kas pangarigan, si Kati Kabalyaw, niingin mo't jag, maya nga kabalyaw. Wow, siyempre kalkalawiki mo yung ipos ko. Ay, sige. Sige, garo na, Jerome. Tama-tama na. Ay, kasta ka yan. Agsakay kang Kisses. Oh. No, agsakay kami. Agsakay kayo. Alam mo, tumparan dati kabalyo magmaya. Ulitan tayo. Ay, aguray ka. Ano? Aramidon tang artista. One, sige. Si Kati Kabalyaw, tapos siyak mo ni Kwan ni Philip Salvador. Ayan, siyak mo. Win, kasla pelikula, tapos ikaw mo di kontrabida, paltugan na. Sige, paltugan ka. Alay, go. Aliag. Parintumang kanta siyak mo di Kwan, siyak ni Philip Salvador, si Kati Kabalyaw. Kakasaan kayo man, tipaltog kapatayon kayo maduwag. Sige. Hey! Ay! Ito siyempre Kabalyaw, di ba? Sige. Okay. Agsakay kami. Agsakay kayo. Agwapan! Inutungan lagi iagringin kayo. Agsinakay kayo. Bang! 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 Ay, isang di kamot gamanda, di painitin. Buatik mo, di Kabalyaw. Ay, tumadar ka niya. Ay, nabangunan na kung ata na inapo. Narigat ti bumakot na talaga. Ayan. Kapag masalamat kami kinyang Jerome ha. Uri ka. Dito. Ante na eh. Ayan. Jerome, salamat pinalagsak na kami tatang nalabihin. Salamat. Palakpakan tayo man ni Jerome Apo. Tamay sa isulang ng bawas. Pinulang kisay kiladingit si pamilya nga nasitngan. Ayan. Tulog tanin. One. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini Jerome. Jerome sinundo ka tatay ijay tatay tulod ka kamot lang. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod. Iji kayo laing likod. Nanay
Ay, Giro, mapay ka na sa pakamagka. Ay, nadano ng tingin kay susukli ni Agnes kung siya mundir. Anak, kinita na kinaamang na. Ay, naitugo mo na ka madalapos mo nga lakay Tita Giro. Kaya, thank you so much. Maraming salamat po. Tatapot yung muna nga pabuyan ni kada kayo. Duwa ko hingin. Agsumli kami pero Ham kayo kumapay nga gaw awit apo tati mabuyayo kasla halo-halo. Umununog, umimimas, rumabragi, puminpintas. Palakpakan tayo ng tisulen. Salamat kinihingin na po. Salamat na imbag na labi ikata kay Apo. Thank you so much. Tilabas na.